Happy 59th Parish Founding Anniversary. Masibang pakpak alang kanaton tanan. Tiaw mo kanay 59 katuig na ta, isi parokya. Para kanako, every parish anniversary is a heaven's victory. Kadaugan sa Dios ang matagtuig nga pagsaulog sa anibersaryo kay pasabot o sa katuig nga nahimo na sab ang misyon sa usa ka parokya. Diin sulod sa maong tuig, daghan ang mga nakadawat sa sakramento, daghan ang nabunyagan, daghan ang nakasal, daghan ang nahilugan, o I'm sure also through the holy sacrifice of the Mass, and of course through the preaching homilies of the priests, daghan sabgyod ang matandog ug mausab. Mao nga salanat sa usa ka tuig sa dagan sa parokya, dako na ni nga kadaugan alang sa simbahan ug sa langit. Mao nga masibang pakpak na sab natong tanan. Niining maong kadaugan nga dili lang giingon nga kalampusan. Kadaugan gayud. Ug mao'y atong pangandoy og tinguha nga mopadayon pata sa unahan aron mudaog pata og dugang kalampusan atong maangkon. Isip usa ka parokya, ato kini nga giisip nga dako nga gasa sa Dios alang kanato. Kani adto biya chapel rata, mao may atong nahibaw-an sa kasaysayan dinhi. Human sa gubat, sa pag-atake sa Hapon dinhi sa Sugbo, may na lang kanapay mga mibarog nga haligi sa kapilya kaniadto nga diin ang patron Santa Teresita na. Nindot o giila kato nga chapel nga hamugaway o daghan ang nagdebosyon kang Santa Teresita o daghan ang muduol sa maong kapilya. Apan kay naguba lagi, gipaningkamutan nga matukod pagbalik ang kapilya hangtod nga gihimo ang petisyon nga mahimo gayod nga parokya. Mao nga pagka February 11, 1964, gideklarar kini nga parokya. Na-establish gayod nga parokya, diha gayoy giingon nga canonical erection sa parokya. Mao nga imong kwintahon gikan niadto hangtod karon 59 katuig na. Salamat mga niadto mga tao nga mo'y naningkamot nga mahimo ning parokya. Salamat kaniadto sa talahurong Kardinal Rosales nga mitugot nga mahimotang parokya. Salamat sa mga sponsors, benefactors nining yuta o sa pagpabarog sa simbahan. O ang ato mga kaparian, di nato kalimtan ang Scarborough Fathers sa Canada nga mo'y nag-una pagdumala sa parokya. Ato sa silang pakpakan ang mga Scarborough Fathers, bisan wa sila dinhi, basta kay ato silang gihandom. Unya nahitabo ang tuig nga gi-turn over sa archdiocese ang maong parokya. Mao nga nagsugod na ang mga parish priest dinhi nga mga sugboanon. Hangtod na karon, og nakita ninyo ang paglambo sugod sa mga Scarborough Fathers hangtod na karon. Dili lang ang gidakon sa parokya o ang population sa parokya, hasta sabgyod ang atong simbahan.
hilabihan ng nindota, laing masipang pakpak. So mga kaayuhan kini. Lagi, ang parokya, maoy timaan sa buhi nga presensya sa Dios. Dinhi sa parokya, masinati sa tao ang Dios. Pinaagi sa mga sakramento o pinaagi sa mga apostolikanhon o buhat sa kaluoy sa parokya. Nga gani karon giablihan ang Paris Caritas sa atong parokya atol ining ika-59th founding anniversary. So, mga buhat sa kaluoy ug uban pa nga mga programa nga gihimo sa parokya, anhi masinati sa tao ang Dios. Mao nga gasa ang maong parokya alang sa usa kakatilingban sa mga katawhan ni anang dapita. Mao nga ang katawhan nga nahimong usa ka parokya maghiusag yod muduol sa simbahan. Aron sa ingon, dili lang ingon muduol kay nay panginahanglan, duna say mga kaakuhan. Sumao kini ang parokya nga kitang tanan nakadawat pinaagi sa mga sakramento o sa mga hatag sa simbahan o kitang nakadawat mutabang sadta aron sa ingon mapalambo ang simbahan, ang parokya o padayon nga mapahigayon ang mga trabaho sa parokya. So, labing tinuod na ay mga tao nga muingon sa atong tinguha nga kita malangit, wala na kinahanglana nga muapil patag simbahan o parokya. Na ay uban nga dili Katoliko, muingon lang nga buhat lang tag maayo, unya naatay maayong relasyon sa Dios. Na dili na mao ang atong konsepto. Tungod kay kita nga naumol dinhi sa parokya, midawat gayud sa pulong sa Dios nga ang Dios mismo naghimog yog simbahan. Kung wala pa kinahanglana ang simbahan, nganong ang Dios mismo naghimo magsimbahan. Og mao nga niingon siya Pedro, diha kanimo tukuron ko ang akong simbahan. Kung wala pa kinahanglana ang simbahan, nganong gitukod man ni Kristo? Ipasabot kinahanglanon kini. Og ang simbahan sa Dios, hain gani si Pedro, tua usab ang simbahan ni Kristo. Hain ganito si Pedro, mao kadto ang simbahan nga anaa ang Santo Papa. Kaya ang Santo Papa mao man ang una nga Pedro sa simbahan ni Kristo. Ug ang simbahan nga naay Santo Papa nga mao ang bag-ong Pedro nato ang simbahang Katoliko. Mao nga ang simbahang Katoliko gipanguluhan sa Santo Papa unya iyang gidumala pinaagi sa pagbuak-buak niini nga doon na tayo gitawag og mga dioceses. O gikan sa mga dioceses na ay mga parokya. O diha sa parokya, doon na kita'y pari nga mo-act on behalf of the bishop nga siya mo'y shepherd. Ug mauna na kita karon na ang dalan paingon sa langit di ay agi gyud tag simbahan. Giingon nga the house of God is the gate of heaven. Mauna nga muduol gyud ta sa simbahan, duol ta sa parokya kay mao kini ang ganghaan sa langit. Anhi kita makadawat, anhi ta patubuon sa atong pagka-Kristiyanos, anhi ta giyahan aron ta malangit. Ingon ana ka kinahanglan ang parokya. Nya mo attach gyud ta og parokya. Now karon sa atong pagka-parokya, dili sad enough nga unsa may ato karon nga nahibaw-an nakatunan o hain tang dapita karon sa atong panaw sa pagtuo, isi parokya kay 59 naman ta, mo kontento na ta. Dili sab. Aninaw nato, hain ta o kinsa ta sa atong panaw sa pagtuo. Kung sa atong kahimtang, sa atong mga buhat karon, mahalangit na baka kita. Mao nga kining parish anniversary is a timely occasion for all of us. Not just to thank the Lord
nga sa iyahang nga sa atong panaw iyatang gipanalanginan. At the same time, today, as we celebrate our parish anniversary, atong aninawon ang atong parokya, ang atong giingon nga lights and shadows, weaknesses and strength. Aron sa ingon, mupadayo na sa unahan, nga mas lig-on o mas klaro ang tumong. Sa atong ebanghelyo karon, nag-ingon dinhi, kung maghimo lang ta og mga buhat sama sa gibuhat sa mga Pariseyo, dili kita malangit. Niduol tag simbahan aron malangit. Unya kung ang atong buhat sama ras mga Pariseyo, di ta malangit. Anogon sa atong pagduol simbahan og di ta malangit. Kay ang mga Pariseyo god abi ninyo, uy og hisgot lantag ampo, mas grabe ni silang muampo nato. Hisgot ag puasa, mas grabe ni silang magpuasa. Hisgot ag hatag, mutites gini sila 10% sa ilang income. Sa ato pa, kung ang atong buhat sama lang nila, dili ta malangit. Kung atong ikumparar ang atong buhat karon ug sa ilaha, mas layo ta. Ipasabot, mas layo pag yun di ay ta kaysa mga Pariseyo sa pagkalangit. Ay naminaw mo? Mao nga, dili lang di ay kutob sa ampo, dili lang di ay kutob sa hatag. Tanaon gyud nato kinsay gihatagan, unsay imong kasing-kasing sa pagpanghatag, unsay imong kinaiya sa imong pag-ampo, dili ba na panghambog. Mao na nga, tan-aw na to unsa gyud ang Kristiyano, kinahanglan ang tanan ning mabuhat tinukmod sa gugma ug gibuhat alang sa kadayganan sa Dios. Nya mao maning usahay matipasta tungod kay ang atong mga buhat tawhanon ra kaayo. Ang atong mga buhat gihimo nato aron ta mapasidunggan. Mao na nga aninawon tanibi. Kung labaw bas mga Pariseyo pa ang atong gihimo, kinahanglan mo labaw pa ta nilag kinaiya. Ang mga Pariseyo giingon dinhi nga ayaw pagpatay, wa mo patay. Pero ingon si Jesus karon sultian ta mo. Kon musulti lang kag buang, manghingan kag kwanggol sa imong isigataw, nakasa naka. Nya kumpiyansa man kay ta, kay wa ta kapatay, apan daghan tag mga punga ngilad kay sa uban, mura lagwa nato. Mao na nga aninaw nato ang atong pagka-Kristiyanos. Mao nga abi ninyo aron ta mapahinumduman ba. Kinahanglan mo panaw kita nga managhiusa. Mao ning gingog sinodohanon nga simbahan. Mao ni ang bag-ong terminology nga gihatag sa atong Santo Papa para kanato. Unsa maning synodality. Sige na og sulti dinhi. Apan ato lang gihapong istoryahan pero sumadahon nato. Diha bitaw to'y higayon ba kaming mga pari. Pipila na mo nga pari sa Sugbo ni adto sa Ars sa France kay mo apilmig International Retreat for Priests. Pag adto na mo sa Charles de Gaulle, 23 mi ka pari o 24 mi ka pari nga mo apil sa retreat ng lakaw mi diha sa airport paingon sa bus. Unya sa dili pa mi mo adto sa Ars daghan mig mga pilgrim sites nga amo ang bisitaan. Pag adto na namo sa bus, mularga na tami, ihap-ihap na mo, 23 naman lang mi. 24 man taming nang lakaw. Nganong 23 naman lang mi sa bus, kuhangan mig usa. Nawa ang usa ka pare. Mao na nga, naaman mi pilgrimage si Muon na nagpaabot na didto, manira naman to. Unsa may inyong buhaton kung kamo pa to ang 23, inyong biyaan ang usa o inyong paaboton? Biyaan, pabauton? Paaboton. Ha? Paaboton. Nga naman, kuyog man mo sa usa ka panaw, ayaw tog biyae. Pwerte na mong pangita, gikan sa buntag alas 7, hangtod na nga hapit na alas 12. Nakitaan ginamo, salamat sa Dios. Mao kining synodality, walking together. Dungan ta pagpanglakaw, usara ta kapanon,
way maguna, way magpaulahi, way magpalayo, kuyog ta. Nya di lang kita. Hasta sa tong uban apil to. Kinibang synodality, moingon ta nga, kitag yung tanan. Kinahanglan gyud nga maghiusa ta. Sa tinud anay, kining elements of synodality, sige na biya ta ini, kanang ingon nga magtinabangay, naama na. Pero kinsa man sa nang atong tabangan, kadto ra sang mubaos. Ang di ka baos, di nato tabangan. Kinsa man gud ang atong pahuwamon, kadto ra sang makabayad. Tinuod na dili. Mupahuwa mo sa di kabayad, di naman mo maningog diha. Ano gud tao na? Ang synodality, huwam gay ka, tabang gani ka, way pagpaabot sa balos. Ingon nga, maghiusa ta. Naa naman na ba sa simbahan nato kanang maghiusa? Pero ang maghiusa, kadto ra sang mga pariha og hunahuna, parihag economic status sa katilingban, kadto mga professional, mga arang-arang, mga pobre sad magpalain, kiri mga batanon magpalain, mag-iyahay ta, naghiusa pero mag-iyahay. Tipunon kay na nimo mag-away. Ay naminaw mo? Yung mao na nga nay pa naghiusa sa usa ka pundok, pero magpalabwanay, nya magsinawayay, nya magdinautay. Kay ngano man, ang among pundok may nindot. Ari apil sa among pundok, biya diha. Mao na nga, wa gyud klarong spirit of synodality. Ang synodality, why diskriminasyon, why pili? Kana bitaw manghatag ta, inig panghatag na to, labinag na yung mga katalagman, tagaan na to ring usay, ayaw na padri kay wa na'y simba. Ay naminaw mo? Ayaw na kay wa na'y apil-apil na to. Di kay na mo, amo nang adanihon, insultuhon mi anak. Na mamili ta. Nga kari-karin, ayaw na kay di na katulik ko. Ayaw na tagai. Di na mo'y synodality. Ang synodality, tabang para sa tanan. Unya, dili ra kita nga niya simbahan. Nga kita mo'y simbahan. Hasta sa tungwa manimba. Hasta sa itong mga badlungon. Kadto sila mo'y inyog yung tagaag pagtagad. Diha sa pamilya pananglit. Ang pinangga kay ninyo, katong mga maayo, mga buutan, pero katong mga badlungon nga mga anak, palayason. Ha? Nya inigbahin sa katigayunan, way bahin katong mga badlungon. Ha? Dili na mo'y synodality. Uy, naminaw mo? Synodality gani, bisag katong mga badlungon, panggaon. Kay kumo anak, tagaan. Naagyod siya pahat. Kay nga naman, way pagpili ang imuhang gugma, ug mao kini ang gugma sa Dios alang kanatong tanan. Mao na nga hinaot unta. Daghan ba tag istoryag synodality apan din ana nato mahurot. Mao na nga mupanaw ta sa unahan isip synodal church. Nga meaning to say there should be a communion. First, communion with God. Nga naa jud kay relasyon sa Dios and communion with your fellow men. Ang imong pagpakighigala, pakighiusa sa tao, bunga ka na sa imong lawom nga pakighiusa sa Dios. Lawom kay kag relasyon sa Dios, siguro gyud ko nga puno ka sa gugma nga makighalubilo, makigkulokabildo sa imong isig ka tao. So mao ni nga paladman ang imuhang gugma sa Dios. So communion, participation, naagyod ang unsay naa nimo, na ang pagtinabangay, paghinatagay, pagdinawatay, pagpaminaway, niya alang sa usa ka misyon. Kanindot ini, nga kanabitang tinabangay, paminaway, para sa tanan, way pagpili, mao na nga ang pulong synodality sa atong pinulungan karon, mao na giingon, sana all. May naminaw mo? Sana all. Way pagpili. Ha? Sumaw na synodality. Sumupanaw ta sa unahan, padung sa atong ikasaysinta katuig and beyond, isip usa ka parokya. Mao na nga, isip parokya, naagyod ang panaghiusa, pagkooperar, pagtinabangay, panaw alang sa usa ka misyon. Abi ninyo, katapusan, sa matag Olympic ba, naagyoy mga inspirational stories nga mulutaw. Usa sa mga istorya sa Olympic game, kining istorya
kabahin ni Ivan Fernandez o ni Abel Motay. Mga athlete ni, mga runner, no? Ang nahitabo, kini silang duha sa lumba sa dagan, nag-una. Sa dihang naabot na sa, hapit na maabot sa finish line, kining Kenyan runner, si Abel Motay, he was confused with the mga signs dito. He thought that he reached already the finish line. And so he stopped running. Hunong siyang dagan. Kaya nagtuo siyang, daog na siya. Ang Spaniard, nga naa sa iyang luyo, second, niingon nga, gikinat sila, continue running. Gikinat sila man, wa kasabot ang Kenyan. Mauna ang nahitabo, hapit na gyud ma-upsis ni Ivan Fernandez ang Kenyan. Diha naman gyud finish line. Gitukmod ni Ivan Fernandez ang Kenyan gyud mo'y nakadaog. Ang Kenyan mo'y nakadaog. Mao nga paghuman gyud sa duwa, gipunsisukan sa reporter si Ivan Fernandez. Gipangutana siya, "Why did you let the Kenyan win?" Ingon si Ivan Fernandez, "I did not let him win. He was going to win. The race was his. Siguro na tong daog. But you could have won." Ingon si Ivan Fernandez, "But what would be the merit of my victory? What would be the honor of this medal? What would my mother think of it? The values are transmitted from generation to generation. What values do we teach our children? And how much do you inspire others to earn?" Nga maningkamot yun aron makadaog. Nga dili manikas. Most of us take advantage of people's weaknesses instead of helping to strengthen them. Mao ni kinaiya nato, unsay mga weakness oban, ato hinong unsay asa sila huyang, atong iduso para nga ma-put down, ya kita mo naa sa ibabaw. Dili na mao para ni Ivan Fernandez. Gipangutana siya, "Why did you do this?" "My dream is that one day we can have some sort of community life where we push ourselves and also others to win." Kakanabang katilingban nga maningkamot kag daog dili lang sa kaugalingon kundi astang uban nga dili ikay mo daw kitang tanan magmadaogon. Mao gyud unta kini ang simbahan ni Kristo. Mao kini ang giingog synodal church. Let's push one another to the finish line. We all deserve victory. Happy 59th founding anniversary. Masibang pakpak alang kanaton tanan. Manindog pali.